Naay mga tao nga malipayon gihapon, bisag single sila. Naapoy tao nga di kaagwanta o magulanon sila. Kung single man gani ka karon, pwede man gihapon ka magbalipayon. Timan nga dili sa tanang oras naa kay kauban. Moabot jud ang panahon nga mawala ang mga mahal nimo. Naay panahon nga mag-inusara ka. Mao kung di ka komportable nga mag-inusara o kung di ka anad mag-inusara, mosamot jud imong kaguol. Mo nang kinahanglan nimong makatunan nga kung mahal nimo ang mga tao sa imong palibot, inana po dapat ang pagmahal nimo sa imong kaugalingon. Kung malipayon ka nga kauban mo sila, dapat kabalupod ka maglipay nga ikaw ra. Dili pasabot nga kung nag-inusara ang tao, magulano na dayon sila. Inana magud ang panglantaw sa uban. Naga ni uban nga gipalibutan ng daghang mga tao. Napadyod sila karelasyon, di gihapon sila malipayon. Paminaw nila na naa gihapoy kulang sa ilang kinabuhi. Mo nang dili basihan ang pagka-single nga makaingon tang magulano na dayon. Usbo nako, dili pasabot nga single ka, magulano na ka.